Your failure is not final. Ang imong kapakyasan dili ni maoy katapusan. Unsay pinakadako nimong failure sa imong life? Na-fail ba ka sa imong relationship? Sa aspect ba sa imong education? Family related ba nga failure? Nihimo ba kag promise nga wa nimo natuman? Na ba kay mga plano, mga long-term plans nga nasugdan? Grabe nimong investment, time, effort, energy, financial, and then napakyas lang. I know na akay mga failures sa imong life. Ang uban gi-share nimo sa imong friend, ang uban imong gitago lang kay maulaw ta usahay. Daghan nato ang na-stranded sa atong mga failures. Daghan nato ang wala na naka-move on tungod kay na-stuck ta sa isa ka situation, nasakitan tag maayo siguro sa damage, naulaw ta sa impact or negative nga impact sa ubang tao to the point nga wala na ka nangandoy, na-stuck na ka sa imong past, dead nga mga dreams, and then wala kay gana pa mangandoy sa unahan. Nakoy nabasa nga nag-ingon siya, failures are part of life. If you do not fail, you will not learn. If you do not learn, you will never change. Isa ka butang nga constant gid sa tong life ang change or changes. Nagausab gyud ang tanang butang. Nagausab atong ekonomiya, atong culture, ang mga uso nagausab. Nagausab ang atong attitude. Nag-usab atong environment. Tanang part sa atong life naagi changes. Ug ingon pa sa writer, ang failure importante tungod kay dinhi ka magkat-on. Ug kung dili ka magkat-on, dili ka mo grow, dili ka ma-change, ug dili ka ma-transform. So ang issue dinhi dili kung naa ba kay failures or wala. Naagi ta tanan. Ang issue kung daghan makag failures or gamay lang. Daghan gitag failures. Ang main issue dinhi unsa ka mo respond sa mga failures sa imong life. Now, nganong ang Dios nagtugot man ani? Bisa na mga Bible characters na dagko kay mga failures, dagko kay mga pagkulang, sala. Gani kung hisgutan nato ang mga background sa mga Old Testament characters, daghan kay tao sa una nga gigamit sa Dios pero grabe kayog sala. Nga kung kita pa ang pahukmon murag di kita gusto nga pasayloon sila. Pero ngano ka ang Dios nag-allow man og failures sa atong life. So ayog ka discourage, ayog pabilin sa imong discouragement kung dunay failures sa imong kinabuhi. Nay purpose ang Ginoo niana. First of all, it is maybe because sometimes we are heading to a wrong direction. Usahay wa ta kay balo ang atong plano di ay moy mohatod nato sa di mao nga direction. Ang Dios nakita niya ang ato ang past, atong present ug atong future. Kay balo siya sa matag decision nga imong gibuhat, bisan tong mga hidden decisions ug plans nimo. Kay balo ang Dios niya na. And isip usa ka father, loving father, part siyang attribute ang love, ang pagprotektar siyang kanakan. Ug di niya gusto one day mag-suffer ka sa mas dako nga pain. Munang kung nakita niya nga nakay plano karon nga makadaot nimo sa unahan, mas pilion pa niya nga babagan kanini. Mas okay pa nga masakitan ka for a while kaysa mag-suffer ka sa consequence dinhi for the rest of your life. So naay mga painful situations sa atong life, kalit lang tababagan sa Dios sa atong mga plans nga dugay nato nang giampo tungod kay mao ni makadaot nato. Si Jonah, ang naila natong Jonah sa Old Testament, gilamoy lang sa isda, giluwa, nagwali sa Nineveh. Pero ako nagtuo ko, ang calling sa Dios kang Jonah ngadto sa Nineveh dili sa Tarshish. Okay? Now, ang tawag sa Dios dito sa Nineveh kay magwali sa ditog paghinulsol sa katawhan yuta sa Nineveh. Didto man padung si Jonah sa Tarshish. Now,
Gibabagan sa Dios ang direksyon ni Jonah. Gipadadaan niyang dakong unos, gilamoy si Jonah sa isda, giluwa dito sa Nineveh, napadayon gyapon ang purpose o tawag siyang kinabuhi. Na ako convinced ko nga kung si Jonah nakalahos pagid siya sa Tarshish, nay mas dako kayo nga trahedya nga naghulat niya didto. Tungod kay usa ka dakong trahedya once musimang ka sa direksyon na sa Dios. Ug mas gipili sa Dios nga mag-suffer si Jonah 3 days and 3 nights sa tiyan sa isda kaysa mag-suffer siya dito sa Tarshish for the rest of his life. Na nay panahon sa atong kinabuhi nga kalit lang moabot ang unos, kalit lang mga wala ang atong gipundar, kalit lang mukuso-kuso ang mga bagyo sa atong spirituhanong kinabuhi. Wala ta na sayod unsa gyud. Pero ang Dios nag-ingon nga usay kinahanglan na niya buhaton, gubaon niyang imong gipang file diha tungod kay mo na ikadaot sa imong pamilya, sa imong future, relationship, health, career, uban pang aspect labi na sa imong spiritual life. Kay numdum ko sa isa ka American family, summer, nagplano sila vacation sa isa ka tabuk na nga state sa USA. Na sila flight, na late sila almost 30 minutes sa ilang flight sa eroplano. Pagabot nila sa airport, mogi paglupad silang eroplano nga unta sakyan. Grabe sila ka-disappointed. Nanghihilak sila, 1 year nila giplano ang maong vacation. Entire family, apil ilang mga aunties, mga lolo, ug mga lola, ug mga apo. Na sila sa airport, di na maribook ang flight, gawas kumukuha sila bagong ticket. Nasa sa airport, dugay sila ka-recover. Wala lay 1 hour, naka-receive sila news sa screen sa airport. Ngang eroplano nga unta ilang sakyan, na-crash. Nagka-problema ang engine o dito na crash sa bukiran nga bakin, bisan isa wala gyud survivor. Again, ang Dios mas nakita niya unsa may tabo sa unahan. Usay ang pain nga na-feel nimo kay gi-fail sa Ginoo imong plans, gamay ra kay na compared sa mas dako kayo nga pain, trahedya nga naghulat sa unahan. I-consider gyud nga maybe ang failure karon sa imong life way na sa pagprotektar sa Ginoo nimo. Amen. Ingon ni Paul sa Philippians chapter 3 verse 13. Tanaw na to dinhi ang bunga sa failure sa tong life. Usahay mo ni mohatag na to bag-ong perspective biya sa kinabuhi. Ingon ni Paul, "Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do." Underline the word one thing. Isa ni ka-life principle, isa ni ka-powerful kayo nga principle ni Paul. Ngano na kaingon sa ni? Si Paul, before sa nimong Christian murderer, gatusan ka mga Christians ang nagdumot ni Paul. Pila ka mga tao ang nagdumot kang Pablo. Naghatag nag-death threats ni Pablo kay pila ka Christians iyang gipang patay, gipang palayas. Kung naa may usa ka tawo nga dili effective sa ministry tungod siyang past, si Paul. Kung na may tao nga dapat walay naong ikatubang na sa mga tao tungod sa kaulaw siyang past nga bad memories, si Paul. Sa diyang na-convert siya sa Kristyanismo kang Jesus Christ, naglisod siya overcome, unsaon niya pag-preach, unsaon niya pag-atubang sa mga fellow Christians nga before siya ang mortal enemy. Unsaon niya pag-preach ni Christ nga before siya nag-cursed ni Christ. Ingon siya, "One thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forward to those things which are ahead." Kabalo mo nga nung nahitabo ni, ang conversion ni Paul, dili smooth, dili nindot, dili nagkapi sila, niya nagdawat si Paul sa Ginoo nga naka-air condition. No sir, gitagak sa Dios si Pablo sa kabayo, nabuta si Pablo sa pila ka adlaw, nabuta siya. Gidala sa isa ka private nga room. O kato nga trahedya ni Pablo,
mautoy ni preserve siyang pananaw na sa bag-ong perspective, bag-ong plano ug direksyon sa Dios siyang kinabuhi. Giseran siyang Ananias, nihilak sa nidawat sa Ginoo ug didto gi-reveal sa Dios ang bag-ong plano sa Dios kang Pablo. Pag-abli sa pananaw ni Pablo, bag-o na nga dalan ug direksyon ang iyang gisubay. Ang Saul nahimo na siyang Pablo. Usahay ang circumstances, negative circumstances, ang mga failures sa tong life, tuyoon sa Dios para paghatag na tug bag-o nga panglantaw sa kinabuhi. Bag-ong perspective, bag-ong direksyon. Dili tanang failure bunga sa imuhang mga pagkulang. Naay mga failure nga wa gyud dili nimo sala ba. Naay mga failure nga ang Dios gyud mo'y nagbabag nini. Tungod kay naa say mas best nga direksyon para nimo. Siguro best na imong direksyon, best na ang business plan imong giplano, best na kayo ang trabaho nga imong gipray, best na kayong giplano nimo sa para sa mga bata. Pero gusto sa Dios ang pinaka the best gyud. Munang naiusahay, babagan kaniya kay naapay mas pinaka the best nga i-offer siya sa imong kinabuhi. Si Paul na transform iyang life, nakit-an niyang direksyon sa Dios tungod sa mga failures nga iyang nagian. Now, ikaduhang reason, usahay tagaan ta sa Ginoo mga failures para tudluan ta sa dagko kayong mga butang. Naay mga lessons nga makat-unan nimo sa failure lang. Gani walay successful nga tao sa larangan sa unsa nga industry, leadership ba, influence, business world, sa asa nga aspect sa atoang kalibutan, tanang successful nga tao daghan kayog failure sa ilahang kinabuhi. Now, dili niyo mailhan ang mga importanteng lessons kung di ka ma-fail. Dili niyo mailhan kinsa ang Dios kung di ka moagig failure. Kinumdum kong 30. Last week, nag-practice na siya bisikleta nga wala na training wheels. Gikuha na ko tong duha ka ligid sa kilid nga mo'y mubalan sa bike. So first time sa nagbisikleta nga wala nay balancer bitaw, training wheels man. Niya di magsipa siya katumba. Una ginakuptan ako siya hangtod nga nakabalo na sa gamay, na slide bitaw ng ligid kay lapok man, napangos iyang tuhod. Ko okay lang na, barog. Ni smile ko niya, ko barog. Bisikleta og usab. Nibangon siya, ni smile po siya, namaphalang siya kay willing gid siya magkat-on. Sagdaan ako sa one day, pagkahapon, mukurbada nag 120. Maayo na kasi mo bike pero napunog pangos iyang siko, iyang tuhod. Ngano na, every time ma-slide si 30, na siya isa ka lesson nga na-learn. Di day pwede ikalit og liko. Na-slide na pud siya, di day pwede sa lapok iagi. Na-slide na pud siya, di day pwede dili mo break. Every failure niya sa unahan, na isa ka lesson nga iyang makatunan o iyang i-apply sa iyang kinabuhi. Munang dili ka mo mature kung di ka ma-fail. Di gyud ka mo mature, di ka mo improve kung di ka magkat-on sa mga failures nimo. Ingon bitaw ni David sa Psalms 119 verse 71, "It is good for me that I have been afflicted, that I may learn your statutes." So ingon si David, mas maayo pa Lord nga nasubo ko, na ako nini nga problema, kay dinhiti ka mas nailhan og maayo. Ikatulo nga reason nganong naay failure, tungod kay gusto sa Ginoo mahimo kang usa ka disiplinado nga Christian. Dili ka mo apply og discipline hangtod nga dili ka masakitan. Hinumdum kong Thomas Edison, first man nga nag-imbento sa atong bulb. Munang natin mga suga karon nga lain-lain ng mga colors. Siya ang first inventor sa suga na pinagi nag electricity. Nanoon siya nga gitawag siya a master of trial. Grabe siya makatry. Dili siya mahadlok, masipyat, ma-fail. Tungod kay para ni Thomas Edison, ang isa ka failure
isa ka dako nga learning. Abi nimo, before niya na-discover sa 1879 January sa iyang laboratory, first time napasigan niya successfully ang unang bulb. Ang unag yung suga nato sa tibuok kalibutan. Pero ingon pa sa study, ingon pa niya, before niya na himo ang perfect yun nga invention niya, 1,000 times siya na fail. Ginterview siya, how about sir sa mga failures nimo before nimo na kuha ang perfect nga formula sa bulb? Ingon si Thomas Edison, actually, wala man yun ko na fail. Ang 1,000 ka failures nako, mao to ang 1,000 ka mga ways nga na-discover niya nga dili mo work. So in other aspect, ang failure, di man gid siya totally failure. Isa siya ka-discovery nimo nga mao to mga butanga diay ang dili effective, dili healthy, dili mo work sa imuhang kinabuhi. Daghang part sa tong life nga dili na mo work. Isa ka mga pangandoy nga gikapoy na kag-ampo kay murag dili na gyud siya mo work. Mga butang sa imong kinabuhi bang natanaw nimo murag dili na siya mapuslan, murabag namatay na ang desire nimo nga padayunon pa na siya. And tungod sa mga failures, mapiktuhan na nga to ang kadasig, ang imong desire, inspiration sa imong family. Pero hinumdumi, if naa may isa ka butang nga di mo work sa imong life, hinumdumi higala igsuon nga munay pa maagi sa Dios nga tudluan ka sa insakto gyud nga formula. Usay hatod ka sa Ginoo sa wrong doors para di na ka mobalik diha. Usay pablihan niya nimo tanang wrong doors, usay iya pang ipa-experience nimo ang consequence sa mga wrong doors para magmatngon ka nga di na ka mobalik pa diha. Now, hinumdum ko sa kana bitaw magpa-check up ta. Daghang mga ma-diagnose. Na mga tao nga na-diagnose nga na sila mga kidney failure. O ba na sila mga liver failure, heart failure. Kanabang na-fail na, nanay mga disorder, di na normal ang ilang mga organs silang body. Kuman mo ingon si doktor, ma'am, seryoso na imong kidney failure. Kung gusto pa ka mabuhig dugay, liktayin ning mga pagkauna. Human ka magpa-check up, human ma-diagnose nga na kay failure sa imong body system or organs, unsay buhaton nimo? Disiplinado na imong kaon. Sa una ganahan kay kamo kaon og tambok. Karon di na gyud. Bahalag lami imo nagyumpugngan kay nagdisiplina nagas imong kagulingon. Sa una di ni mapugngan ang pagkaog chocolates or mga sweets. Karon na-diagnose na nga nanakay problem sa imong liver or kidney, asa sa imong organ, imo nang disiplinahon imuhang kaugalingon. Actually mo na kung point, hangtod nga di nimo o di ka pasakitan sa Dios, di niya i-fail ang isa ka damgo nimo, isa ka plano nimo, dili ka mo disiplina gyud sa imuhang kaugalingon. Now, daghang tao biya nga nakaila sa Dios tungod sa mga failures, tungod sa mga trahedya, tungod sa usa ka negosyo nga na-down, negosyo nga na-bankrupt, isa ka family problem, na mangin-ana nga situations nga mo'y gigamit sa Dios nga nailhano nila ang Ginoo. Ug sultihan ti ka, wa nay mas mulabaw pa sa salvation nga mong madawat diha kay Jesus Christ. Bisan pagpila ka problema i-file, kung ang katumbas niya na ang salvation nga madawat nimo ni Christ, so be it. Amen. Walay problema. Ug mo na point nako, no say gamiton sa Ginoo ang mga failures sa atong life. Pasakitan na gid ta niya, ug di man ta masakitan kung katong gagmay nga butang lang iyang kuhaon. Kay kung gagmay lang butang iyang kuhaon, moingon naman ta, okay, sunod na pod. Okay, sugod na pug una. Okay lang, napamang ko'y savings. Pero kung tandugon na sa Dios tong pinaka-importante nga pangandoy nimo, diha jud ka makahinuktok og maayo. Usay gamito na sa Dios biya, basta sensitive lang ka sa tawag sa Dios imong life, bisan naa na nga pain,
munay mo drive nimo paduol ngadto niya. Munay ni tabo sa kong amahan. Ugwa na admit, ugwa gi-oxygen, dili makadawat og kaluwasan. Indaghan akong na-meet ana sa Davao. Ingon ang Psalms 37:24, naay saad ang Dios sa tanang anak niya nga mo-undergo man og mga failures. Ayaw kabalaka. Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholds him with his hand. Once anak na ka sa Dios, pila man ka failures ang ihatag niya sa imong life, hinumdumi gyud, di gyud kaniya pasagdan gihapon. Tugutan lang kanyang magkat-on, pero di siya kaantos gyud magtan-aw nga muhilak og masakitan na kag maayo. So kung naa ka karon sa situation nga nasakitan ka, gipa-feel sa Dios nimo ang pain, nakita sa Dios nga maunay ikaayo nimo for the meantime ug makaya pa nimo ang situation. Kay kung makita sa Dios nga hapit na ka mo give up, diha siya mulihok ug iya na kang bangunon. Abi nimo inaana mo di lang atong Ginoo, mas ginamold ta niya sa pain. Mas ginapag-grow, ginapamature ta niya sa pain. Nganong inaana mang Christian life, Pastor John? Hinumdumi ang kalibutan mo ni atong training ground sa eternity. Ang main battle nasa ring. Before mo cut ang usa ka player athlete sa ring, grabe na yang training. Before makabot ang usa ka athlete sa finishing line, grabe na yang training. Mo take lag pila ka hours ang marathon, ang lumba sa dalan, pero pila na ka years gi-trainingan, gisakripisyuhan sa mga athletes. Ang atong finishing line, tuwas langit. Ang yuta mo ni atong training ground, wala gi comfort dinhi, pero dunay kusog, dunay paglahutay, dunay saad ang Dios nga kitang tanan, di gyud ta mo give up sa atong pagsalig diha kaniya. So unsa man ta mo respond sa mga failures? Now daghang mga practical steps unsaon pag-response ang failures. Tungod kay if di ta kabalo mo response ani, dinhi gyud mahimong failure kanunay ang atong life. Pero isa lang akong fokusan nini buntaga, mukaw og taas kay nga time kung tagsa-tagsaon ako. Pero nagtuko nga sa tanan mo ni pinaka-importante gyud. Unsa ta mo respond sa failure? Number 1, learn to forgive yourself. Kat-uni sa pagpasaylo ang imuhang kaugalingon. Daghan kayog butang mahimo nato. Dali kay pray sa Ginoo, dali kay claims by faith, dali kay i-surrender niya, pero bak kabalo kaon sa ilisod ang pag-forgive sa imong self. Dali pa i-forgive sa uban kaysa pag-forgive sa imong self. Dili siguro ka aware ani. If na kayo sa ka-failure sa imong life, hangtod karon naagya po ng pain. Guilty ka, nakonsensya ka, nagmahay ka. Kung naa pa na nga feeling sa imong emotion karon, it simply means wala pa ka nakapasaylo sa imuhang kaugalingon. Magsugod ang healing once totally ma-forgive nimo imong self. Ang pagpangayo nimo pasaylo sa Dios, lahi na nga issue, lahi pud tong pagpasaylo nimo sa imuhang kaugalingon. Pwede ka pasayloon sa Dios sa tanan nimong mga sala, pero hangtod karon wa gyapon ka kapasaylo sa imuhang kaugalingon. Nganong ang tao dili man makapasaylo siyang kaugalingon? Number 1, unwillingness. Dili tao willing muhimo niini. Ngano man, kay once mo pasaylo ka sa imong kagulingong sala, first of all, imong gi-admit ang imong sala. And isa sa lisod kay buhaton sa usa ka tawo ang pag-admit nga ikaw ang nakasala. Once di ta ka-admit nga kita ang nakasala or naabatay sala, di gyud ta mo recognize o di gyud ta mo pasaylo sa atong kaugalingon. Pero deep inside, gina-torture ka sa conscience, gina-torture ka sa guilt, gina-torture ka sa pain. Nagasamok na si mong hunahuna hangtod karon.
Ug ang bottom line ni ana, nganong kapilanan mo gisurrender sa Dios, gipakipasaylo sa Dios, nganong wa ka kapasaylo sa imong kaugalingon, tungod kay di ka willing mo admit nga ikaw nakasala. Sa diyang gipatay ni Cain si Abel, dili dawat ni Cain nga nakasala siya. Kay balo si si Cain nga guilty siya, nakasala siya, nay pain nga na-feel niya sa iyang heart. Pero di niya gusto ang kunon at tubangan sa Dios. Hinungdan, si Cain milaya siya sa ilang panimalay, nagtago-tago siya sa laing bahin sa Eden. Once di ka kadawat sa imong failures, di gyud ka ma-heal. Walay healing sa imong emotion, hangtod dili ka ka-forgive sa imong self. And before you forgive yourself, you need to admit first what are those sins di ay nga imong nakumit. Kaya hangtod di nimo isa-isahon unsa nga bahin, asa nga bahin ka nasipyat ug nagkulang, di ka ka-recognize imong sala, di ka kapasaylo nini. Munang si Cain nagtago-tago siya sa Dios tungod kay di niya gusto ma-expose sa Dios ang iyahang sala. Isa ka reason nganong ang tao mutago sa Dios. Tungod kay nagtuo siya nga once mo duol siya sa Dios, ipamukha sa Dios ang iyang mga sala. No, dili inana ang atong Dios. Gani ingon siya, kung i-confess nimo yung mga sala, pasayloon kanya, limpyuhan kanya sa tanan niyong mga sala. Gusto lang sa Dios og kasing-kasing nga pure nga muduol diha niya. Ug again, di ka kaduol sa Ginoo tinud-anay kung di ka una mo admit sa imong kaugalingon nga mga sala. Tanaw na tong 1 John 1:9. Mo ni second reason nganong dili ta makapasaylo sa atong kaugalingon, ingon ni John, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So it talks about forgiveness, talks about cleansing and confession. Kung mangayo daw kag pasaylo sa Dios, pasayluhon kanya sa tanan nimong mga sala. Limpyuhan kanya sa tanan nimong sala. Kuhaon niyang mga negative thoughts sa imong mind. Kuhaon niyang mga balay sa sala sa imong kasing-kasing. Tagaan kanyang freedom, kagawasan, ug inner nga peace kung mo confess ka sa Dios. Now, isa sa reason nganong di ta kapasaylo sa tong kaugalingon tungod kay wala gyud tinuod nga confession. Di ka mo confess sa Dios, ako nag-ingon, kung di ka mo dawat sa imong mga pagkulang ug mga sala. Nay kalahian kining gitawag og consequence ug punishment. Nay duha ka major result ang sin sa atong life. Ang bunga sa sala, consequence, o kining punishment. Punishment or discipline. Once makasala ang tao, mo follow gyud ang consequence o ang punishment. Ang kalahian aning duha, ang consequence, muna siya ang direct effect sa action. Muna siya ang normal gyud nga respond sa situation. On the other side, ang punishment, muna siya katumbas, penalty, bayad sa imong nahimo nga violation. For example, niingon si mama, anak, ayo pagdula diha sa kalayo ha. Kay kung magdula ka sa kalayo gani, bunalan ti ka. Now, si anak wala sa kapugong, nalingaw sa nagtanaw sa kalayo, nagdula siya. That's violation. Tungod kay nagdula siya sa kalayo, nasunog iyahang kamot, napaso siya. Kung sa tawag ato, consequence. Ang consequence na dayon, direct siya nga effect sa situation. Now, ang consequence na nihilak ang bata kay napaso siya, dili pa to punishment, consequence pa to. Pagkita sa mama, nga gisupak sa bata ang iyang sugo, pwede sa mama bunalan ang bata kay nisupak siya sa sugo, another pain na pudto siya.
So ang punishment katumbas bayad siya sa imong na-violate nga balaod. Now, if we confess our sins, ingon ni Paul, ingon ni John, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Unsay pasabot? Nay duha ka klaseng repentance. Actually, ang confession mo ni siyang pagpangayo ni og pasaylo sa Dios. Duha ka klaseng repentance, gitawag na kunig the seed of repentance o kining the fruit of repentance. Sa diyang moingon ka, Lord, pasaylo ako sa akong mga sala. Nawala diha ang punishment. Di naka-punish sa Dios kay nangayo nakagpasaylo, pero ang consequence naa. Balik ko sa senaryo ganina. Niduol ang mama, suko kes bata, nagkuha nagbunal, binugha. Ningon ang bata, ma, sorry kay ma, di na kumusab sunod, pasaylo agyud ko. Nakita sa mama nga sincere ang bata sa pagpangayag pasaylo, dili na niya bunalan. Dili na niya i-punished, dili na niya i-discipline ang bata kay nangayog pasaylo. Sincere ang bata. Pero ang consequence, napaso na iyahang kamot. Now, once mo confess kasi mong sala, once mga ikagpasaylo sa Dios sa tanan nimong mga sala, once sincere imong heart, di na kanya i-punish sa imong sala. Di na kanya bunalan. Di niya tagaan pagkatumbas ang imuhang mga pagkulang o pag-violate sa iyahang balaod. Pero posible ang consequence na agihapon. Nay consequence mahitabo at that very moment, napoy consequence mahitabo sa unahan, musumpay sa unahan ngadto sa next generation. For example, although gipasaylo na sa mama ang bata, pero ang kamot sa bata napaso na. Pwede ito ma-infection, pwede ito mo grabe nga sakit, pwede ito mo ingon ang doktor, ma'am, kinahanglan putlon iyang kamot, kay na-infection ang iyahang samad. Pwede ito mo ito may tabo, isip consequence sa iyahang pagsupak siyang mama. Ang first consequence, nasunog ang kamot. Second consequence, ni-resulta grabe nga sakit. Next consequence, naputol ang kamot, posible. Next consequence, posible siya sungugon kay sa iyang mga classmate tungkol kay dili kumpleto iyang mga tudlo sa iyang kamot. Ang consequence, gradual, pwede na sa mo last. The moment mga ikagpasaylo sa Dios, ang seed of repentance, ang liso sa paghinulsol, imong gitanom sa imong kasing-kasing. Mawa na ang punishment. After ka mo pray, dapat makita ang fruit of repentance. Ang bunga sa liso nga imong gitanom. Daghang Christians na ngayagpasaylo, paghuman, pagkaugma, ni balik gihapon. Now, aron mawala ang punishment, mawala ang consequence, nagdemand nig seed of repentance o fruit of repentance. Ang fruit of repentance, human nimog ampo, nagkinabuhi ka diha na sa obedience na sa Dios. Nga naglikay na gyud ka sa paghimo ni ana, di man ta makalikay og sala, masipyat ang tao, pero naglikay ka. That is repentance. Niusab kag direksyon, nisunod na ka sa Dios, bisan to dili ka perfect, pero nisunod na ka sa Dios. Munay bunga sa imong paghinulsol katong pagampo nimo sa unang higayon. Kung mao nay ma-apply sa imong life, bisan ang consequence putlo na sa Ginoo. Nga di na ka mag-suffer pa sa consequence sa unahan. Pwede niya ayuhon ang kamot sa bata, anak dayong tungura. Example din si Apostle Paul. Abi nimo si Apostle Paul, kung consequence atong hisgutan, mas grabe unta ni siya mag-suffer sa consequence. Sa iyang pagka-apostle ni Jesus Christ, ang consequence posible ni Paul, walay mutuo niya nga Kristohanon, walay musalig niyang Kristohanon, di sa effective muwali dito sa mga sinagoga, nga nakita nila si Pablo sa una salbahe, sa karon nagsangyaw-sangyaw na. Pwede si Paul, walay self-confidence, maulaw sa siyang mga binuhatan. Pwede si Paul, mahimong dili effective nga apostle. Pero abi nimo, gawas nga naay seed of repentance si Paul,
na siya'y fruit of repentance. Iyang gikinabuhi ang iyang paghinulsol sa Dios. Nisunod na gyud sa ni Christ, iyang gibiyaan ang iyang old nga life, iyang gibiyaan iyang wrong principle sa kalibutan ug misunod siya sa direksyon na ni Jesus Christ. Naibunga sa paghinulsol, obedience sa life ni Paul, and therefore gikuha sa Dios ang punishment, gikuha sa Dios ang consequence sa sala ni Paul. Wala nagsuffer si Paul sa pag-reject sa mga Christians. In fact, nahimong usa ka good leader si Paul sa mga Christians. Although daghang nag-criticize, nag-reject niya nga mga unbelievers, pero somehow powerful kayo ang preaching ni Paul nga sa tanang apostles siya pinakadaghang churches, missions nga natukod. Sa tanang writing sa New Testament, si Paul ang pinakadaghang writings. Siya ang pinaka-ubos nga apostle, siya pinaka-worst og background, pero siya ang pinaka-powerful kayo nga preacher sa mga apostles. Basaha ang book ni Paul. Walay problema gyud nga dili masulbad or ma-encourage sa atong life. Powerful kay mga testimonies ni Paul. Tungod kay si Paul, wa lang siya naghinulsol siyang sala sa pag-ampo. Iyag yung gikinabuhi ang paghinulsol nini. Tanawa, balikan akong verse gingon ni Paul. Philippians 3:13. Kung na may isa ka tao mag-struggle sa unforgiveness sa iyang self, si Paul. Di na ko ma-imagine, sa dihang si Paul na convert, sa dihang gipa-remind niya, Pablo, karon Kristohano na ka, how about tong pila kagatos nga mga Kristohanon imong gipang patay? Do you think si Paul makatulog sa pila kagabi niya na? Nga mga tao iyang gipersecute, mga tao di ay sa Dios, ngang tao iyang gipang patay, mao di mga tao nga iyang gipong gisunod sa iyang kinabuhi. Makatug ka si Paul siyang konsensya, makapasaylo ka si Paul siyang kagulingon. Kung walay intervention sa Holy Spirit, dili na kaya ni Paul. Tanawang gingon ni Paul, Philippians 3:13. I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind. Gilimtan na ni Paul ang iyang mga bad memories, ang iyang pagka-murderer, ang iyang pagka-kriminal, ang iyang pagka-arogante, ang iyang pagka-abusado, ang iyang pagka-boastful nga tao. Ang Pablo nga napuno sa kangit-ngit, ingon ni Paul, gilimtan niya tong tanan. Giunsa ni Paul paglimot? Ang usa ka ordinaryong tao dili makalimot siyang sala. Pero tungod sa pag-work sa Holy Spirit sa life ni Apostle Paul, once na kay tinuod ka kasing-kasing gyud nga mutugyan sa Dios nining tanan, ingon ng Bible, iyang pasayloon iyong mga sala ug limpyuhan ka sa tanan nimong mga sala. Take note, ang Dios mismo ang nag-erase sa bad memories ni Apostle Paul. Ug di sa ka move forward hangtod sigihan kag bira sa imong past nga mga bad memories. Munang daghan karon sa katawhan bisan sa mga Christians ang dili gyud kaabante sa lumba. Na stranded, na stuck ta sa isa ka situation. Kay sige tagbalik-balik sa atong mga karaan ng mga kapakyasan. Mura bag atong giduha-duhaan ang gahom sa dugo ni Jesus nga gibayad sa cross. Kung mismo ang Ginoo nakapasaylo nimo nganong ikaw dili ka kapasaylo sa imong kagulingon. Again, hangtod nga naa nga pain sa imong heart, naa nga guilt, naa nga mga regrets pagmahay, it simply means wala pa gyud ka na healed, wala pa ka kapasaylo sa imong kagulingon. Ingon ni Paul again, Ephesians 4:32. Ephesians 4:32. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgave you. Dili ka kapasaylos ubang tao, hangtod dili ka una mapasaylo sa Dios. Dili ka kapasaylos imong kaugalingon, hangtod dili nimo ma-experience ang forgiveness sa Dios diha nimo. So nganong pasayloon nimo imong kagulingon,
Kay una sa tanan mismo ang Dios nakapasaylo gani nimo. Kinsa day ka nga di ka kapasaylo sa imong kaugalingon. Ingon ni Paul, Romans 8:1, now there is no condemnation for those who belong to Christ Jesus. Wala na'y condemnation, wala na'y pag-judge, paghukom. Di nagakinahanglan dapat magpuyo pa sa guilt, sa imong conscience, sa imong negative nga mga emotion, negative nga feedback sa imong self, sa fear, doubts, kaulaw. Di nakakinahanglan magpuyo diha. Ingon ni Christ, ingon ni Paul, tanang naa na ni Christ, wala na'y condemnation sa inyong kinabuhi. Kay tanan nimong kaulaw, kasakit, pagduha-duha, rejection, criticism, giangko na tanan ni Christ sa cross. And therefore, kung nagsuffer ka anak karon, it simply means wala pa nimo totally nahatag niya sa cross. Ngunit ni Christ, duol nako tanang nabugatan. Nganong ikaw may mupasan ni ana nga 2,000 years ago gipasan na ni Christ sa cross. Kung hangtod nga di ka kahatag anak sa Ginoo, di gyud ka kakitag tinuod nga kadaugan o kalinaw sa imuhang kinabuhi. Kabalo ba ka? Usahay sa atong failures, diha mohimog mga dagkong milagro ang Dios. Kabalo ba ka nga ang mga Bible characters na puno silag failures? Kung imong isulat ang ilang entire gid nga life, mas daghan ilang failures kaysa ilang achievement sa Dios. Tan-awang life ni Solomon, pila lang kay gayon nagamit siya sa Dios. Ang iyang life nga nindot nga part katulang nagamit siya sa Dios, unang part niya sa king sa Israel ug katong paghinulsol niya siyang sala pagbalik sa Dios. The rest ang iyang writings naa naglangkob sa iyang pagka maibugon sa unod, iyang pagkahambugero, ang pagkataas ni Solomon og pride, diha halos nagatuyok. Tanawa mga Bible characters, puno silang kapakyasan, gamay lang kay nga part ang mga victorious ilang life. Pero kabalo ba ka, si Moses nga great leader sa Israel, before siya nahimong leader, usa siya ka kriminal, murderer, gipatay niyang usa ka sulugoon nga Ehiptohanon. Before si Abraham nahimong father of faith, iyang gikaulaw, nagduha-duha siya sa saad sa Dios. Iyang gidulugan si Hagar. Naghimo sila laing plano, hinungdan nga nahimong grabing problema noon pag-abot sa unahan. Pero gitawag siya father of faith. Si Rahab, isa ka prostitute si Rahab. Nihinulsol siyang sala, nibalik sa Dios, ug ang lineage ni Christ matrace back gikan ni Rahab. Si David, hari sa Israel, usa siya ka adulterous nga king, usa siya ka murderer nga king. Si Solomon, gitawag siya the wisest king, pero grabe ang iyang pagkasalbahi sa iyang generation. Gipangsabong niyang mga gingarian, 700 iyang wives, 300 iyang mga kabit. Si Pedro, gitawag sa main speaker sa mga apostles, pero gitraidor ni Pedro si Kristo sa iyang atubangan gyud. Si Pablo, killer, salbahis, murderer, walay kaluoy nga tao, pero nahimong apostle ni Christ sa mga Gentiles. Kabalo ka kinsay sunod dinis linya? Ikaw, I know na akay failures. Daghan kag kapakyasan nga bisan ang imong pinaka best friend na isa. Bisan imong pinaka best friend maulaw nimo sharean. Daghan kag failures nga naulaw kag maayo sa imong kagulingon. Pero sultihan ti ka dili na final sa imong life. Dili na disqualification. Kay once na kay kasing-kasing nga sakto lang mo hinulsol,
na kay seed of repentance, na kay fruit of repentance, one day imong life, himuon niyang milagro at ubangan sa mga tao. Amen. O nining takna, muna'y gusto sa Dios tan-awon si mong kinabuhi. Kabalo kaon sa ingon ni Satan nimo, dili na tinuod. Kinsa dinhi ang nag-struggle sa pain. Ang ginahimo ni Satan sa imong life, sige kanyag remind sa imong sala kaniadto. Irresponsable ka nga inahan. Ingon ni Satan, irresponsable ka nga amahan. Wa kay tarong nga respeto nga pagkaanak. I-remind ni Satan ang imong failures. Di ka maayo nga bana, di ka maayo nga asawa. Nakipagkulang sa iyong pamilya. Dili ka talented. Walay tao nga ganahan nimo. Dili ka gwapa, dili ka gwapo. Wala kay ayo nga tao. Walay mapuslan ang tao sa imong life. Bati kag background. Inani kaguba imong life. Mo nay sige remind ni Satan sa imong kinabuhi. Hinuktok sa kadaliha, paminawa ang tingog sa Dios nimo. Mo nay tinuod nga dapat nimong paminawon. Siguro gihate nimo imong self, pero ingon ng Dios, gihigugma kanya pag-ayo. Muingon siguro ka nga di ka ganahan sa imong kaugalingon, pero gusto sa Dios makabaton og personal gyud gani nga relationship nimo. Siguro muingon ka nga hapit na kumo give up Pastor John, pero si Christ iyan ang gi-give up iyang life sa cross para nimo. Sige siguro kag tago. Maulaw ka sa imong kaugalingon, sa imong kinabuhi, expose ang tao, wala kay self-confidence. Ingon ang Bible nga proud ang imong amahan sa langit nga ipanghambog niya sa katawhan nga anak kaniya. Gusto guro nimo i-punish imong kaugalingon. Daghang mga tao nga sila nahimong judge na silang kaugalingon. Di sila kapasaylo silang kaugalingon. Ilang ginapasakitan ilang kaugalingon tungod silang past mistakes. Kabalo kaon sa gihimo ni Christ nimo, siya na nag-antos sa imong punishment dito sa cross. Di siguro kaganahan sa imong self, sa imong family, imong life, dili ka proud unsay naa nimo, pero hinumdum higala igsuon, gipakamatyan ka ni Christ sa cross. Usa ka butang nga bililhon kay katubangan sa Dios. Kung napakyas ka, dili na mo'y katapusan sa kalibutan. Isa na ka promotion, isa na ka opportunity nga ipaprove o ipakita sa Dios nga bisan sa imong pagkahagba, kaya niya mohimo og bag-ong kadaugan og milagro sa imong kinabuhi. Palihog tagduko sa itong mga ulo. Muhimo kag desisyon nining orasa, ayaw na pagpuyo sa imong guilty nga hunahuna. I-let go na ang mga negative voices diha sa imong spiritual mind o sa imong spiritual heart. Hunungin nag-blame imong kaugalingon. Ayaw na pag-suffer sa mga consequences sa imong past nga bad memories, past mistakes, past failures. Ingon ni Christ, tanang nabugatan, duol niya, ug itugyan ang tanan diha kaniya. One step of faith lang ang gipangayo sa Dios. Usa ka repentant ka heart, itugyan ang tanan nimo karong kasakit sa Dios. Hawason kaniya. Ug once totally mutugyan ka sa Dios sa tanan nimong problema karon sa imong kinabuhi, tagaan kanyag tinuod nga kalipay, freedom, tagaan kanyag inner nga peace, tagaan kanyag guidance, tagaan kanyag bag-ong perspective, bag-ong plano sa imong kinabuhi, bag-ong sinugdanan. Kana, kumutugyan ka karon sa Ginoo. As long as kahibalo ka kinsa imong gituuhan,
As long as kay balo ka nga imong kinabuhi naa na diha kang Jesus Christ, wa kay dapat ikabala ka higala igsuon. Every time atakihon ka ni Satan, i-remind imong kaugalingon, anak ka sa Dios. Si Jesus Christ ang imong Savior, ug nay Holy Spirit nga kanunay naga-comfort ug nagadasig kanimo. Amahan namong langit nun, salamat dining orasa. Powerful ang imong mga pulong Dios nga mo nihatag og kalig-on sa among huyang nga mga pagbati. Daghan dinhi Lord ang naluya nagmaayo sa among mga failures. Wa na may kabalo Lord unsay buhaton pasunahan. Pero Ginoo, nag-challenge ka namo, nag-offer kag opportunity. No kung amo lang itugyan namong kinabuhi diha nimo, bit-bit ang mga problema. Willing ka Lord mohimo og dagko nga mga milagro sa among kinabuhi. Tungod kay dili pa ulahi ang tanan. Ginoo, i-bless karon ang matag kasing-kasing nga nihimo sa desisyon. I-bless Lord nga kini nga mga seed of repentance muani kinig fruit of repentance sa unahan. Excited mi Lord unsa nga klase nga transformation ang imong ihatag sa among kinabuhi. Busa i-increase ang among faith, among hope, ug ang among love. Amo nang lauman Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen ug amen.